Ginoo ko. Kaluoy sa bata nga gikulata. Kadtong pila ka buk ang nagtabang sa iya kulata. Galikay na ang bata, giapas-apas pag nilag kulata. Asa ka to nga dapit. Kung ako sigurong anak ang gaing anaon, basta pati maestra damay. Kay ngano ang mga estudyante dili nila sutaon. Nga ingan ang gabuhaton sa ilang mga estudyante pating ginikanan way kuan unsa to, dili nila tudloan ang anak nang dili manakit sa isig katawo nila. Busa bitaw akong anak gaignon gid nako nga dong. Ayaw gid panghilabot sa isig katawo nimo, ayaw gid og kuan, ayaw gid og pangaway. Kay na niguli nimo ako'y kulata sa imong mangaway ka sa imong kauban. Ang mga ginikanan nga uban ka pasagdaan lang nila ilang anak. So taon sa duntan ninyong anak ug unsay batasan sa eskwelahan. Dili kay pasagdaan lang, kay luoy pud ang bata nga gikulatag. Ako laging anak ang gaingo anaon na. Bantay lang gid sad mo. Bahala gutad-gutaran kog pasakit basta ako, bahala kung saon ko diya basta ako. Ay lang gid og hilabti akong anak. Busa na akong mga estudyante diya sa Lumbuha, ay ninyo gilabti akong anak. Kung naisala akong anak, patawagan ko ninyo. Dili kay ang akong anak may kulatahon ninyo. Ipatawag ko ninyo og naisala akong anak kay ako mismo magkulata sa akong anak sa inyong atubangan. Ug ing anak manggaling dili kay kulatahon nga lang nga way hinungdan. Ngoray panawagan ako sa mga estudyante sa Lumbo.